Nahimong tinunglo si Jesus Christ para makagawas ka sa silot sa sala. Muna atong paghisgutan sa atong daily devotional. May buntag, welcome sa atong devotional kini gihapon si Pastor John Incargas. Atong verse ni buntaga nita sa Galatians chapter 3 verse 13. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us, for it is written, "Cursed is everyone who hangs on a tree." Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. 2,000 years ago, namatay si Jesus Christ sa atong mga sala. Ug dili lang to basta-basta nga kamatayon sa cross. Ang gihimo ni Jesus Christ usa to ka ulaw kaayo kay nga butang. Actually usa to ka tinunglo nga butang ang gihimo ni Christ sa cross. Sa Roman time, ang ilahang death execution or death penalty is pinagi sa crucifixion. Muna nga tong Ginoong Hesus, naman sila sa ilalom sa otoridad sa panggobyerno sa Roma. Ang namatyan sa tong Ginoong Hesus pinaagi gid sa death penalty sa crucifixion. So gilansang si Jesus Christ sa cross. Pero before pa si Christ gilansang sa cross, iya pang gipas-an ang cross gikan sa Jerusalem padulong sa buntod nga gitawag nila og Golgotha or mas na-known na to sa tawag nga Calvary. Ug sa ilang panahon, tinunglo ang usa ka tawo nga magpas-an sa cross. Kay once na tawo sa una nga magpas-an sa cross, pasabot nga ana nga bitayonon na siya or patiyononon na siya. Kaya para sa ilang usa ka tawo sa una nga iagi na sa death penalty sa crucifixion, usa ka tawo nga tinunglo. Na-imagine niha, ang atong Ginoong Hesus nahimo siyang tinunglo para lang pagbayad sa imuhang mga sala. Gihimo siyang katawanan sa cross. Nagbakta si Christ pagpasaan sa tong cross pila ka kilometro padulong sa Golgotha. Daghang king tawo nagsunod-sunod niya. Kung sa ato pa tong modern time si Christ nagpasaan sa cross, daghan siguro kay nag-take niya video. Ug ang worst pagid nana, hubo pagid atong Ginoo. Walay bisan gamay nga nag-ali sa iyang lawas, tibok lawas ni Christ gyud nakita didto padulong sa Golgotha. Hubo siyang gilansang sa cross. Inana siya ka ulaw. Dili lang to basta-basta nga kamatayon. Wala lang siya gipaantos pod sa atong mga sala, wala lang siya kastigua. Gipakaulawan gid actually si Christ. Nagpakaulaw gid siya tungod og alang nimo. Tungod lang mabayran ang imong mga sala. Tinunglo si Christ sa panahon sa Roma. Gitunglo siya sa mga tao tungod sa atong mga sala. Although ang cross sa panahon ni Kristo nagsimbolo ni og tunglo actually. Yes, ang cross nagsimbolo ni curse or tunglo. Kay sa ako nang giingon, tinunglo ang tao nga magpas-an og cross sa ilang panahon. Pero kabalo baka sa dang si Christ nidupa na sa cross. Sa diyang nipaula na siya dugo sa cross. Sa diyang namatay na siya sa cross. Ug sa dihang nabanhaw siya gikan sa lubnganan. Ang cross nga sign natagaan og lahi og meaningful na nga meaning. Every time makahinumdum ta sa cross, dili naman cursed ang atong mahinumduman nini. Karon every time makadungog ta sa word nga cross or makakita tag sign nga cross, ang atong mahinumduman is ang love man sa Father, ang gugma ni Jesus Christ, ang iyahang hope nga gihatag para nato, ang assurance man sa salvation ang atong mahinumduman. You see, grabe ka powerful ang blood ni Jesus Christ. Sa diyang ang blood ni Christ miula na dito sa cross, ang symbol nga tunglo para sa mga tao, nahimo ning usa ka symbol of hope. Muna ingon ang Bible sa Romans 5:8. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. So ang cross ni Jesus Christ, nahimo siyang symbol of hope, symbol of love. It is a reminder of His grace. It is a reminder of God's mercy din hinato.
Mo na makahinumdum tag cross, makahinumdum ta nga pinangga di ko sa Ginoo, gipakamatyan di ko sa Ginoo, gilove di ko sa Ginoo, meaningful ug significant di akong life. Dili di tinuod ang giingon sa ubang tao nga wala ko'y pulos, wala ko'y value. Dili di tinuod kay ang cross ni Christ nag-remind yun higaligsoon nga valuable, meaningful ug nay sense imong life. The fact nga gipakamatyan ka ni Christ sa cross, inana ka importante ang imong kinabuhi. Do you think magpakaulaw siya pas-an sa cross nga hubo kung dili importante imong life, di ba? And do you think mamatay siya sa cross kung walay silbi ang imong kinabuhi? The only thing nga nagmotivate ni Jesus Christ dito sa cross, aside sa iyang pagka-God, kabalo ka, isa ka butang nga nagmotivate ni Christ sa cross, na committed gid siya hangtod sa iyang kamatayon. Gi-give up niya tanan ang heaven, ang throne, ang angels, ang iyahang heavenly kingdom tungod sa iyang gugma nimo. Yes, ang love ni Christ nimo mo'y nagmotivate niya sa cross. Walay disciple nagpabilin ni Christ sa cross. Ang point ako is walay disciple nga nagdipinsa ni Christ hangtod sa tilan sa cross. Although na si John the Beloved o ang si Mary nga mother ni Christ, pero wala sila defend ni Christ. Nagpakahilom lang sila o naginihinay sila observe hangtod si Christ namatay. Even si Apostle Peter nga pinaka sinaligan ni Christ sa church, mo'y number 1 nga mi-deny og mi-traidor sa atong Ginoo. Pero sakit, so sakit kay ito nga feeling sa usa ka Savior sa diyang gipangbiyaan siya sa mga disciples o mga trusted niya nga mga apostles. Pero wala gyud ni give up si Christ kaya ang iyang love naagyoy commitment. So sa ka challenge nako nimo higalaygsoon, kung Kristohanon ka, please ipakita sa Ginoo ang imong commitment. Ipakita sa Ginoo unsa ka valuable siya sa imong kinabuhi. Kung gipakamatyan ka ni Christ, deserving lang pud nga tagaan mo siya kinabuhi. Kung gibiyaan niya yung throne para nimo, deserving lang pud nga nakay biyaan para niya. Kung gihatag niyang eternal life for free, deserving lang pud nga tagaan nimo ang Ginoo for free sa imong time, sa imong kinabuhi. So unsay imong mahimo karon para sa Ginoo? Nahimo siyang tinunglo para nimo. Ug willing ba ka muhatag sa entire nimo life para sa Ginoo? Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder nini nga adlaw. Usa ka powerful ang blood ni Christ. Nga usa ka tinunglo nga symbol, Lord, ang cross. Na imong usa ka meaningful symbol of hope, love, and grace, Lord, din sa among life. Lord, please pasaylo ami sa panahon nga naluya mi pag-serve. Increase among commitment, increase among love, increase, Lord, ang among passion sa ministry. Pasaylo ami, Lord, sa mga sala nga nabuhat in Jesus' name. Amen and amen.